So hello guys, was out was slick. Mao ni ako ang kuan diri guys kining studio. Alright, na diha atong microphone, atong laptop. Yan laptop na ngit-ngit lang kay disco mga tagot. Dayon natay mauno nga mura siya biit ba. So guys, dirita mag-live, mag-vlog dirita. Karon kay mao man itong studio. Manghalay na ta. Manghalay na ta kay studio man eh. Manghalay ta diri, gagama tag halayan. Basa mga guys, sige ulan. Okay. Anara, hanger.